Mga Ako kakiat. ang minisuwat mga Nag-drawing na kakiat. si Kajen mga kakiat. Na. Sama na yung Na giveaway ako mga si kakiat. ako isuwat na balay dayon Si na si Iris. Grima o si Tara. Wednesday. Kay ganan Iyan sang Iris. kung Nag-drawing siya kung circle. balay Yan kay na yung Iris. nindot ko kay amo balay. Ang Ah, balay sa sa may circle gamay. Wednesday o si Grima. Duha Na ka nindot circle. kay no amo Ya, na isuwat. si Ako guhit isuwat. duha ka buok. Sa may Iris na sad. Oh. Iris na sad. No. Nindutan kay mo. Iris. Padili. Iris. Nindot Ingong kay no. itlog ni lingin duha ka buok. Nakisuwat akong tiil. Mata. Na. Naday sayal. Tao de. Si Wesley na sana ko Tao de. sunod. Ah. Na. Na Oh, Wesley. Na. Malita circle. kan si Wesley. Wednesday. At Wednesday na Wednesday. na. Wednesday de ka na mga Nindot kakiat. kayo ko suwat mo si Wesley Wednesday ka na na malita kayo. Wednesday ka na. Tao ko na. Wednesday. Sa Grima. Wala Tuesday. Suwat ako, ha? Ikaw man ang Wesley. Wala Tuesday de. Si Grima, wala pa ha? Dara mga Nausa. kakiat. Iyan sang Iris na sad. Iris. Auto pa na. Sipiat. Suwat ton. Okay, continue. Gana. Kay. Si Wednesday, pati mo kayo now. Ato Oh, balik Iris ko sad. na. Iris. Ato na balik ko mga kat. Pati Continue, nindot kayo continue. ang gari doing. Continue. Ako pa na suwat ka Sa ng bad list. taas nila. Na naihagdan. Matuog sila. Bad list. Dara. Oh. Nag-ilong. Minut kayo no. Ang buhok. Dara. Agtang. Nakadon yung Oo. na Buhok dara yun. o. Oh, Na buhok. yung Taas. buhok. Murag babae ni mga kakiat. Tara. Na Wednesday. Nindot Murag yung magkabayo. Wednesday no. Murag kabayo mga Wala kakiat. pa eh. Buhok din na. Ginamay color. Usa. Kana pa na. Ginamay ka ng Ato pa pa na na kakiat. yung Murag buhok ni. hawa. Kasunod na. Ano buhok. Dara. Hop. Nanana. Dara. Pero iris. Triangle. Buhok na murag gipugngan. Pa. Dara. Nindot Wednesday kayo. pa ni nga. Girl. Tara. Suwat na sa Hop. Liog. may mga isuwat na ko mga Hop. na Hop. padong na ni Hop. Tara. Ayos nina mga kakiat. na Sanina na. nindot kino Hop. Tara. kakiat Mura mag-inano. nabay batulis Mura mag-inano mga kakiat. tiil Murag inano na daw. unsa na Reson. ni mga Reson sa. kamay kayo Reson sa. Reson kay si Kiat. Na. Tara. Tiil. mga kakiat no nindot kayo Mga sa tiil. tanan no mga kakiat patangon na Yang na kung usa. kamo si Grima Tara. man na Kurma na. gabiin naman ito mga may taas mga kakiat To story dining ka na. hagdan House nga balay nga yang ibuhat. To story. nandun kayo na Tara hagdan to story mga kakiat. Tara. Galay buhat siya ladder. hagdan uy naunsa naman yung drawing na ko Tara, nadara ladder. uy dan Hop. nindot kayo no Ladder mga kakiat eh. Yan ang ikuha ng. na Yan. nindot Tanganan niya ang from sakta dito sa taas. nindot kayo mga kakiat Ladder. Na ladder. nindot kayo Hakdan siya ba? Para sa saka dito sa taas. To story na ito. nindot Ang kayo watas yung kansin ang kan. Katre. at Haligi. Katre. Katre. Kama na siya kama. Na. Naibahabol. mga kakiat hindi siya Sunod. taga-padrong na si Oh. Kuan Tama ka. si Kuan Madlis na sad. Unlan. Katre yapon. Lamisa dahil lamisa. Lamisa mga kakiat. Nara, lamisa. Padagang galigi. Lamisa.
Nagagaligi nila misa. Ara. Oh. Sus. Sobra man sa apit mo manapo buk kaligi sila misa. Tara, tudlo na siya sa bata kay nano. Tara. Kolorang kan. Dari babaw. Buhatag kan. Buhatag. Buhat siya. Una-una sa kung sa isuwatan. Sa isuwat. Taas. Up. Rape na. Rape. Rape na siya. Drawer deh. Kapinit. Kabinet. Kabinet na kayak handle. Agay. Tara, pop may handle, napay handle. Agay. Okay, napay handle. Agay. Agay. Tara mga keto. Tara. Tara iya. Agay. Iya kabinet. Tara kabinet na keto. Nabuhat na siya kabinet. Buhat na siya kabinet mga keto. Kabinet. Di kabinet ko anday mga keto. Letter C. Masakan na siya dito sa taas mga kat. Kanang bata masakan dito sa taas niya. Namo na Catherine niya. Yan na kabinet. Sulanan sa mga sanina. Na kama. Anak na siya matog nga. Yan saka sa taas na siya matog. Kana katre. Yan habol na online. Reson sang buhok kay iris. Iris. Iris daglain.